This is Lex Fino Vlog. Kani ako problema, kumuna yung kayo. Pero nga nung ilisod man taon kayo ni silang pugan. Grabe kayo kabungangira ni akong asawa. Murag di ko kapugong. Pero aron ninyo yung masabtan ako sugilano, no? Inaniw na ko pagsugod ang tanan, ha? Kitong-kitinga na yung kuhan, be. Sista, kay kanta-kanta taning Kanta tanin. kantas ka na ang panahon ba? Pina Elvis Presley ba? Kiss me quick. Kiss me Larga. Pinagi. Kaya kanagde. Larga. Ayan. Ready, get set, go! Oh, hagi ko inday, samtang wa imong tatay. Dro, ato agi, ato bitana agi, Dro, layat dito, Dro, dali, Dro. Ano, busog ka na yung katakanta niya? Dali, Dro. Busog mo pahatay mo sister ron. Layat, Dro! Magkasikaso na din eh! Oday! Wapa di ka kalungag, day? Ay, kung pangutan na, kay imo ng trabaho, litsiha ka! Lagi, day! Ginibihan na, eh. Ganun karoon pa man yung paggawa si batasan? Katong uya pa may pagkabutan karoon, hindampak ang panuka. Lagi! Sama ka? Ha? Kalimot na kasi imong trabaho? Kalimot na. Ano man, eh? Ano ka maglungag, oy? Ka magluto? Kasi man magnangata nis paniud to? Magnangata, ha? Gusto ka mga pasmo ta ini? Ay, pasmo. Unya, lagi nga naman magkamaghikay, ha? Ngano? Ay, saka, hindi bitang tardong, di pa maruti paniud to, day. Tanawa sa. Uy, nabuta ka, ha? Tanawang akong orasan. Tanawang atong wall clock. Tanawa ko na! Day, patay mo na ang tungkol clock taon, day. Amaw ba? Bawa bitaw baho na, ilubong na ito. Wala rin battery, patay na na. Awa na, di ay na'y battery. Wala rin battery! Hindi ba? Gutom namang guwid. Ang ango di ka gutumon nga, wapa mo ka mamao. Painay traman tong imo. Ay napay bahaw diri, Dok. Bangas ka, huta na. Habhaba na ang ilungag na ko diya. Huta na, yun na. Mao niya akong asawa. Ano ba maglagot gani? Pulos lang yung tao ni siya, singhag, sigig, syagit. Bakay yung tao na muslingan na niya. Unya, ayo, nang taling, na may itlog nga po, anang? Ay, itlog ra nga lagom, do. Ay, klaro, di mo nang iporbida sa di mo, eh. Kaya na, bitaw. Tasyo! Ay, igiyo po pa mas nitasyon ang. Ano man? Kumusta namang itlog ni mo diya? Ha? Pag-sure diya, oy, sa batubag, oy. Kung sa tayo mong gingon. Kumusta nang itlog mo diya? Diya dahil lagong paghihapon. Nakadungog ka. Ay. Lagom. Itlog, mas manok ang boto ipasabot na kanapuwa. Ay, wa man mi ana dong. Itlog ra sa buaya na ami. Asa ka palitan ng itlog nga puwa na, eh? Pagpalit nag buwan puti unya kulore lag puwa. Kisa may mukaon ana. Akong asawa nga bruha. Ay, pastilan gud ang asawa ni mo kulas. Wara bago ko kasabot sa batasan ana. Awang gali ko kasabot. Ikaw na ba ka kasabot sa batasan, ha? Wa gyud. Ikaw kasabot ka. Wasad lang. Iyaw mo na. Wa ka gani kasabot ka bana ka. Kami pa nga silingan ra. Mutang bayanan na, eh. Ako lang ka na siyang palinaan ka, no? Nganong palinaan man? Aron mulaya sa panuway na siya. Tawag tos Pader Darwin. Ako ni pa, kuhan siya, blisingan ko niya. Ako ni pa, tabalan ni Pader Darwin. Pero paminaw na ako kulas, no? Murag dili na madutlag panuway ng asawa ni mo, eh. Kay murag sa tanaw ko, anak, ang panuway madlok. Madlok musod sa iyang lawas. Ano? Madlok ang panuway musod. Oy, kabasigsigilan na unya kasaba. Ito po ita sa dana na nga. Dukulas. Nay tasyo! Marika, Nay? Na ako iti para ni mo dong para sa mga bana nga under kayo sa asawa. Di mo ko under, eh. Ganun taong under ko. Unya nga nung dili makakabadlo nga na mo asawa lang, eh. Gahi mo kay ko. Mauna di, ha? Pero, nay solusyon na, do. Solusyon?
Unsa man, day? Kay kinis nang taling nimo, ingon po na ana sa kaniadto. Mukalit lang paninghag. Mga sama bisag na naghama tao. Mo ba, day? Mauna. Kanalang inigtawag na ko siyangan, suko na. Maninghag gayon. Pero karon, dili na. Gusto kang proof? Awa. Patring! Hey, Patring! Hindi rin ba mo tubagay? Patring! Naro ka man din. Sa mo di ba ka mo tubag na araman ka diha? Usaw na ko pagtubag, dili ba ko spatring? Sorry ka. Halimot ko kang isaling man ay ka. Kisa na spatring? Usay nga. Day, marag. Kisa na spatring? Palpaki mo tudlo na ulit ako. Do, kulas. Pasensya ka na namo do ha. Pero layo ning among away kaysa inyong away. Nga ang tingog sa sawa ni mo do, maabot sa pika sityo. Okay na. At least nanggana ta. Sige, rin ako. Animal kiniskulas. Asa na sa kaning panuway? Ay, si Taklo. Psst, ay! Taklo! Taklo! Psst, oh! Ay mo ba, sagyot siya. Dali na ko, dali. Doon sa kadiri-kadiyat, be. Dali. Kaya nangita na ko rin. Doon dili ta paruso di ka di araw mag... Na. Dole ko. Nga naman, nang. Kita kag kulas? Ako? Dili. Imong kaluha. Kita ba kag magtaros imong pagkatawoy? Sinikulas lagi. O, lagi. Murag tuwa mo siya sa Janilas nang. Tingnan. Asa siya? Sa Janilas niya. Umurago pa mo kay tugpa do. So, ako pagtugpa nang. Naglupad ko, man. Sige, bidaan ni oy. Ito, nga day, ngita ka niya. Waka kita niya. Nganong dili man kakakita, buta ka? Ano ko Lison magabot ang way tugpa og naigilok do. Naigilok to? Hoy! Lukdo ka ron! Balik dili! Hoy! Takbol! Asa namang gining kanahan, uy? Naulit na lang ko, gikang nangita niya, pero wag gihapon siya mabalik. Duda ko anong tawhana da. Wa pa kanila gikabuang ang babae. Karon lang gikan ako. Ay, husto. Na ako'y tawgon. Uy, may sakinan nga mihunong sa tungod. Kinsa man ron? Uy, ang kanahan. Siya man na nanaog sa taksi. Panuhak. Nagtaksi pa. Tiin ka nigika ning panuway ay karon lang yun nigsaka diri sa taas. Hello, fans. Gang? Diin ka? Kuanay ka nang nangita ko sa imong gipapalit nako. Onya? Wa gyud ko kita day. Delis dool wa gyud. Mao tong didto lang kuskulon. Onya? Unya nakakita. Nagkita mo gun may randi. Bot pa! Huwag ka katingog. Huwag ka katingog na let reaction kang animala ka. Agay. Ha? Nahibaw kung dili si Randy imong kauban. Babae imong kauban! Dili lagi si Randy lagi day. Kami kuyuga Randy. Ayaw mabatak! Bago pa may nagka-istorya ang Randy, nasa sa ospital. Tinuod ka? Oh! But-buton dyan ka, bakapon dyan ka dako. Nasa ospital si Randy kaya nagpa-check up siyang ingron. Taka lang ko eh. Sa mataka! Ha? Huwag ko magpataka! Ikaw may namakak na ako! Gigamit pa ni mo ang tao to sa ospital! But-buton ni mo kulas! Kitsara dihay mo gitawagan day. Si Randy tayan! Pero di susun may akong kauban kinamligya may jiski! Lagi day. Mida, skitas kong uoy. Ay! Kadiyat na ya. Hello, pre! Kinsa na? Randy Susun! Tanawa. Randy Susun. Pre! Di ako sabay, pre! Nay, di mo to ako asawa taon nga. Nagkita o nagkuyuta doha ganina.
Istoryahin niya siya, be. Ayaw na lang. Aba, istorya mo, okay, para butok. Ayaw na lang lagi. Pag-istorya ka mo, para may baluan mo ang sulti. Ang sulti mo kung tinuod og waba, pag-istorya mo. Nakahibalon ako. Ja. Kahi ka bang Nilikay. Nilikay pa ka. Niduko ko. Ay parang, ay bao ko ga ibo ko kapakon. Paita biyay ni tindagan na ni Perme. Perme lang yun yung kalagiha. Bisag na atay explanation. Di tatuan. Unya na atay ebidensya. Ha? Kita lagi apoy may naikan. Bida, diha ka na. Ay, pagkakidot ka. Grabe kaya kong asawa taon, wag yung respeto na ko, bro, makaingon ko nga, wag yun ko sa kong kagalingon. Nigugma pa kanin ako akong asawa taon, ha? Kay og, nigugma pa rin ako, di unta ko niya niyon. Ako nga nakahukom lang kung mag-istoryal ng yung kunyag tarong. Kunya. Sa man yung binuang nga kulas? Di na binuang mara. Ha? Say buti may pasabot. Gusto kong maglaro ita mira. Bahin sa unsa lagi? Wala sa kaniriak. Okay. Sulti ba? Unsa na? Niuntong ko! Sulti na yun! Sulti na! Para di makamutingog! Niuntong lagi ko! Sulti na! Tubag ako pangutan na! Unsa to pa nagsultihan? Ay nayabag na! Tingo ko'y hanggaw! Nabungog pagaligo! Sakit kayo mong pagtambos kaldero na ko! Sa? Ikaw ba nabakos kaldero ba, ha? Di ka mabungog? Hilon na kulas, oy. Kadugay na na kung sige hapak anang imuo, karon pa ka mabungol? Karon ba no kinakusgan? Sige, nabungol pa magkaka, inom nitong tubig. Awan sa man, mukaon ka, mo inom. Hak ba ni mo, eh? Tiwasan ta marong ka diharon. Kaon sa dito? Unya ta mag-istorya og tarong ka na, kanang di na ka bungol, nakadungog ka, kanang makadungog sag ka. Sige. Kaon sa ko. Kaon sa dito! O lagi! Nabungog yung tinuod ko sa diyang gidoktor ko sa takong skalderos kung sa purtig yung kusong ka. Niya pag uman akong kaon, nag-istoryahan na yung may klaro. Istoryahan may klaro. Bida ang prakahay me. Kung mahimo magbuwag me. Pues, magbuwag me. Basta, puso na kong takom sa kaldero daan. Buhag mo kinoon sa, wasay kapuspos nga takom sa kaldero. Asal mo to? Diara. Diara takom sa kaldero. Di na ka magagamit ka ni. Taguan ko ni! Manamang kakaon. Karon sa man. Gusto ka mang kahang magprangkahay ta. Sa man? Sige, sulti! Sulti na yun, oy! Ay, kung langay-langay ka nagdala. Masulti na ko! Gusto ko maglaro, Haita. Ibutang niyo si mong alimpatakan o kasing-kasing, ha? Nga sa sugod nga daw, ha? Mao ang paghukom sa kamaturan. Kung nga nung ugong sa inungdan. Liko-liko man ang imo, eh. Di ba tulid yun ta? Dapat straight to the point, ta? Diretso. Okay, paminaw. Sud sa taas ka panahon, sa panag-uban ito, isip ba nagtiayon? Wako'y nakuhang kalipay ni mo. Ha? Wako'y nakuhang kalipay uban ni mo, kung dili pulos ka sakit, ha? Kung dili, kung mo pakawawan, imo kong banghagan, imo kong pasakitan, gitumba ni mo akong pagkatao, giataka ni mo ang akong pagkalalaki, ang akong pagkambana. Busa, angay na lang. Tapuso na to ning istorya, ha? Kining sitwasyon na to. Putlo na to ang pagpasakit o makabukol nga panag-uban. Busa karon pa lang. Angay kang masayon nga dili na ko. Surrender ako, mira! Surrender ako! Gusto kong... Makigbuwag ka na ko? Ha? Makigbuwag ka na ko? Tayo pa. Asa mo itong kutsilyo? Makigbuwag day ka na ko? Dili, ang kutsilyo, asa itong kutsilyo? Dili, ingon din ko. Kinsa binigingon ni mo, ha? Kinsa? Mao na yung problema na ko. Gusto ko makigbuwag niya, pero di man ko makahimo. Ambot nga no yung ka ni. Tungod ba ka ni sa kadlog na ko niya?
Usap tayo buhato na ko ani, babida, palihog, tabagi ko ninyo, bi, Ate Pres, na yung mabasa diya sa Bible, ba, na umakigbuwag ko, ibtan ko kutsilyo, palihog, tabagi ko ninyo. Usapan kung kamoy pasultihon, kulas, kusgan. Salamat sa mga Bam! Good morning, Bam! At Kuya Pedro, good morning! Good morning. Good morning sa Lutupan. Ate Jijen! Yes, Kuya Alan. Good morning, Kuya Alan. Good morning, mga mama. Thank you kay mga mama sa inyong perming pagpalit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy ang mga bata basta mo ato na sa eskwelahan kay nakainom og Don Pepe. Nya para sa mga dagko, Kuya Alan, ang Don Pepe Dark Chocolate. Nya palit sad mo sa Diamond Yema o BM Special sa Tasty Fish Cracker og sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lumi. Okay, salamat kayo sa tanan po nato mga bata. Padung tayo eskwelahan, inunta Don Pepe Tablia. O nya, ugum-ugum tag ubi may special. O diba, kada Diamond Yema special. O nya, kamumadag ko kung magsuri-suri mo, magsat-chat mo. Ang ato ang itsumsum ka ng Tasty Fish Cracker o diba Paulitos Macaroni Crunch. Sa tanang mga tao ni former Kapitan Jun Ramos na nagbuhat siya Miguel Foliar Fertilizer bayong buntag ni mo diha kap. O sa tanang mga tao ni Kuya Nick Pipito nga gigamit nga kape. Ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ng SID. Panyawan Coffee Mix, the best kayo na itong imnon kay kondisyon kita. Ipaglaban kita ini sa ito ang mga trabaho. Adlaw tanan yun. Makondisyon na itong lawas kung makainom ta sa kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang SID Panyawan Coffee Mix. O sa tanang mga tao pod ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kangki, Ma'am Casmer Araraw. Good morning natong tanan, Ate Pres! Okay. O ako sa pasalamatan, ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og SID Panyawan Herbal Capsule, SID Panyawan Herbal Capsule with garlic, SID Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ingon man ka ng mga bukol-bukol nato sa itong kalawasan, imna nato ka na og SID Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulad sa usa ka adlaw, inom. Sa buntag, wala ka magkaon sa imong pamahaw, inumdaan ang usa ka kapsula sa SID Panyawan Herbal Capsule. Inigpaniud to nimo mao gihapon. Usa gihapon ka kapsula sa SID Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka magkaon sa imong paniudto. Magapon sa gabi, sa di pa kamukaon sa imong panihapon, inom na pudaan ang usa ka kapsula sa SID Panyawan Herbal Capsule. Ug alang niya itong na problema gug kaayo, bayan aning kidney o UTI, ayaw na magkahadlot. Di na mo angang mabalaka, kay naanay makatambal, makaayo, anang atong gibati bahin sa kidney o UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas, bas Kogon. Okay, o sa tanan na itong mga igsunan nga bigami sa ito, number 1 nga plus ang SID Liniment Oil. Thank you. Yung kayo nyo sa paggamit sa number 1 nga plus. Nga tinur mo tabang sa ito ang mga problema para kita kalawasan. Varicose veins, katol-katol ko ito sa kabataan, dapi-dapi nga magsakit. Ang ito ang dysmenorias, kababay na niya nga ito ang kiting or bagtak nga bikogan. Ato lang ang haplasan sa ito ang SID Liniment Oil. Unya kun manghaplas sa ili kay pagyuntas sa dinggi sa tinuod nga mutabang nato ang SID Liniment Oil nga anara mapalit sa butika, di ba din? Tinuod na sa butika gyud na makapalit mga igala, pero naagi Facebook page ang SID Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ila lang i-type ang Panyawan Herbal unya makita lang tanan produkto dito sa SID Marketing.
ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Element Oil ug Celebrity Beauty Soap na magigamito ni Ma'am Dixie Puno dito sa Lanao del Norte. O ni Sir Sherwin Manyada ayang imnon ang Panyawan Coffee Mix. The best kayo. The best gyud kayo. Mao nga kung kana itong mga silingan nga layo-layo sa butika kay nas kabukiran nagpuyo, pwede ra kita sa mag-order sa Shopee. Shopee na lang para dali ra. Basta Shopee best na lang. og Shopee ta. Onya nindot pa kayo ato ang pabati kay lingkod-lingkod ta. Shopee ra matod sa ato pa ni Bam. Okay, unya Bam. Hello! Hello dia. Hello dia. Hello. Ay, salamat kayo. Ako rin kumusta si Reverend Father Knox Nakela diya sa St. Augustine Parish, Sagbayan, Bohol. Nya si Bishop Rubin Labao sa Bam atong pangumustahon to sa agusan taon. Kumusta kaya? Layo na Bishop Rubin Labao og ni Father Joshua Kadurna, si Father Dodon Barok labi na gyud ni Father Tami Ugpo. Ang buti ko na minaroon ako si Father Ray Malen? Dili, si Father Silangan. Padre, naam ka to ka dyan sa Zamboanga. Saan nakakaroon na pitgiasain? Si Father Jos to sa Archdiocese sa Pagadian. Okay, oo. And, ingo mo nasab, ang kaubang nga pari ni Father Knox, si Reverend Father Alfer Angkla. And also to Giovanni Abian, Mark Joseph Nakila, Raymond Corbita, organist ni diya sa may Claren. Salamat kayo. Ang ato ang mga altar boys, kumusta ka mo diya? Ang ato mga server, lector, psalmist, o mga collectors. Ayaw ko makalimot sa dili pa ka mamato sa itong mga gimbuhato. Ang labi na sa mga Domingo nga mga schedule sa misa. Doon ay sa iyo. Sa itong pagpangaligo, Celebrity Kutik Beauty Soap with glutathione and papaya extract. Ingom na sa doon ay mga sangkap nga natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Ang Celebrity Kutik Beauty Soap, inigamitin mo ni Ani, magpabilin kitang younger looking kutis artista, kutis porcelana. Dili masab ka mo magbalaka kung doon ay mga dead skin or pugis-pugis or itom-itom or blackheads or whiteheads. Celebrity Kutik Beauty Soap. Sama sa nandan ako yung doon at alam kita mga tanan sa butika kay basig dili nga legit nga atong mapalit. Ha? Ay ilag kita sa mga picking nga mga products. Celebrity Kutik Beauty Soap. Tanawa usab sa iyang sudlanan ug adun ang paisilyo nakabutang lapit sa may kilid. Seed Marketing. SCAD. Seed Marketing. Thank you. O sa tanan po na itong mga kaisunan nga wa masayon nga nung masakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, tungkol pa na itong balatian, constipated ka, inguman atuang kidney problem, tungkol na sa toxin nga napundo di asod sa itong kalawatan. Kinahanglan nga ay flash out, yun na to. O kung sa inyo buhaton, inom rabog Genitox. Usa ka oras sa di pa kamukaon, usa ka kapsula, murag maintenance di mo sa ka oras sa di pa kamukaon. Unya, kung doon na kay balatian yun, kana kung ba kay balatian, usara. Pero doon na kay balatian, katulog yung kainom buntag udto hapon. Unya, inom yung kag, walungan to sa 12 ka basong tubig, matagadlaw. Busa kung gusto kang mawagtag ka ng mga tuksin sa imong kalawatan nga may inungdan sa imong balatian, o karon ligon ka nun na itong vital organs inom kita matagadlaw, o G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1, kinimot tangtang sa tuksin sa tuang kalawatan. Ati Pres? Okay, ang sender na ito karong adlaw. Atong sinder, Ati Pres, murag si Dudong Kulas. Kulas. Si Kulas kay ang problema ning Kulas, Ati Pres. Kargado ipada dari mga problema kanay yung mga kuan Ati Pres, no? Kanang mga under. Under gid siya. Palautang. Nya gusto ta siya nga kanang padamog lain dire kinsa ito yung mga kuan diha nga dunay mga problema padamog lain kaya atong buhatag drama ha ipadala na mo dire sa mo ang kuan kay kargado ron Ati Pres kanang under niya pala utang kani under mo gyapon ni siya si Kulas under ni Mira Mayra ba ni under ni Mayra kanis Mayra maldita kay Ati Pres tunggabon ta niya si Kulas kay makigbuwag na siya kay makawawan man siya Ati Pres apason hapakog kaldero nya ni ko doklog kaldero takom si kaldero pero kita na Ati Pres ay di ko siya katingog mingos Mayra nga dugay ni kay kariak sa pagriak ni utong pa man purti si kita
Oh, na yung problema ron. Naandan mo siya. Naandan. Yung saon mo na to, Ate Pres. Ayun, napanday mong asawa dong. Pribida. Sampalungas na pala. Palungas, sa panagsa. Goliath. Su'a ba? Kanang kutukutuhag ko mo ba? Batod palapay, kutukutuhon ti karon. Goliath. Kutukutuhan? Kutukutuhon? Oh, hindi sumbag ba? Kutukutuh. Mireg, ala Fernando. Ba mo sa bam? Kanabito nga aning klasya sa asawa niya. Labi na ko niya sa siyudad ng Puyo. Labi na katong Puyo squatters area. Apil tag di katug. Bitaw, saba kayo. Apil tag di katug. Taro ka ng gabi. Nga saba ba, oy? Saba, bitaw. Ibagawat ka sa sunog na mahitabo. Tinoda. Paambit. Babit. Proverbs 19, verse 13 to 14. Or, panultihon 19, kapitulo 19, versikulo 13 hanggang sa 14. Ang asawa nga tagaw-tawan perwisyo. O sila yung term anong perwisyo, Ate Pres? Kanang samok. Mao. Perwisyo. Ang asawa nga tagaw-tawan perwisyo sama sa nagto nga atop. Makabalda ba? Perwisyo, samok. Mauna. Nga ana? Inaana. Pero kuan gani ka ng matuman gani yung gusto no makalit sa kalumoy. Tinood, bitaw. Masa pa na tininood niya o kumidya lang? Tinood niya, bam. Inaana ginaiyang kuan. Inaana ginaiyang kinaiya. Gusto lang siyang ma-under ma eskola. Sirkulas ka na unsingan niong ipakita jud imong pagkabana. Kay nga no, sa ako nang gingon, ilabi na og makasilingan tag-ingon ani, hasta kitang silingan, dilit maapil tagwaytog. Kay saba kay tanan. Pero mo di ang dapita kinamin ko sa squatters area, nagani mag-away, ang mga silingan, manggawa sila, kay maapil tanaw. Tinood, bitaw. Namin good mga silingan, inaana good. Maglinabayag ka ng mga butilya, ang buwak ko yung may tag-apil. Away swerte. Mas grapil sila alapay, Ate Pres, kay unay patyon dito sunahan mo, adto gid sila. Uy. Huli. Realita dahil po silon. Dahil po silon dito sunahan. Adto gid ay. Adto gid sila. Yung sa pagpatay. Pag yun sa pagpatay, gipusil ba? Kung sa panadiya. Gidungga pa kanisa. Ako gulit, hayamang ko. Ano man? Nag-away ang mga silingan kay kiniligin ko ako na itugpa o saan naglinabayag ko siya. Ako ko patonto. Bugno to. Ako na, dali dong, padayong tagdog. Kodak ko! Puzzle, Tihon. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlawng panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Aider Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga hatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Paulo.
29 anyos. Ulitaw, nagpuyo sa Jensen City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa utang sa among inahan nga iyang gibiyaan. Aron yung isabtan, sugdon ko sa diya nakabantay ko nga dali kayo mahurot ang iintrigo namo nga kwarta niya sa akong igsuon nga nanarbaho pod. Ingon ini ang mga panghitabo. Unsa ma? Nahurot ng kwarta nga akong gihatag nimo pag usang adlaw? Ay, Odong, oy, naibabaya na ka, ha? Bahal ba yung paliton nung panahon na? Paspas ka ayo, kanon ang kwarta. Pero wala namang ko'y sobra din hima. Ay, kana na lang imong gitipigan para sa imong adlaw-adlaw. Pangita lang sa kahuaman sa imong mga katrabaho, good. Total, mailisa na bitaw na nimo inigsweldo nimo. Ma. Salamat kay Angie, ah. Kapila na dyan ka makatabang na ko basta magkalisod ko. Way sa payan pa, uy. Ganahan raman sa kumagpahuam nimo kay makamaumsad ka mo bayad. Mudumdum ang gyud ka. Dili pareha sa uban, nga nanghuam na ako. Di mahinomdom. Salamat, Angie, ah. Huwag isaan ako. Bayaran na yung tikang karong sweldo. Mauna rin sudan na to, day? Maraman na inaadya, kuya. Gutuman na ba, eh. Kamu, nangaon na mo? Mana, kuya. Mao ba? Mag-abli na lang kong dilata din niya, eh. Dutukan tabitaw takag dilata, pero wa may stock siya. Ha? Anong wa man? Wa di mag-groceries, mama? Nihatag mo kunyang pra-grocery. Ngambot lang, kuya, uy. Wa man ko'y nakita di habi. Wa man kanay mga karni sa ref. Nihatag ba ako niya po para sa mga karni unta, ipapalit na ako. Wa man ko'y nakita, uy. Doon na ganito may anhin niya ganihan, ang ngita. Kinsa man ko no? Maningilay ko no to siya. Unsa? Ay, unsaon man ako nga dili man kapaigo ang inyong gihatag. Unsa baya taon mo? Mura man hinuon mong nagduda na ako nga inyong inahan. Hala, sunod, kamoy budget ang inyong ihatag. May gani, kaya naapon mo'y makaon diha. Ang uban, wa na gyud. Ma, alam ka suko, magoda. Igo na mo minangutanan ni mo para mahibaw sad mi sa mga gipangkasto din sa bahay. Kay nga no, wa ninyo makita ang kahago na ko din sa bahay. Sukad lang namatay si papa ninyo. Wa ko'y laing kaabag aron lang makahuman mo sa inyong pagtuon. Karon nga naano mo'y mga trabaho, mga taas na kay mong manulte. Ma, dili manggod sa dingon anak. Hilom na lang, hilom. Hilom de Paulo. Ma, ani na lang no. Sultihin na lang mi kung pila man gyud budget para konsumo din sa bahay. Para at least, makaibaw mi kung pila gyud may ihatag na mo nimo. Kuya, nay nanghinta ni mama. Ha? Kinsa man day? Ato alang kuya pi. Ikaw mo'y atubang. Dili man gud siya motubag sa mga tawag, sir? Sa unsam din, sir. Wa bas mama din nilakaw. Papalihog lang ko, sir, ha? Ina lang palihog nga makig-coordinate na mo. Sige, sir. Ako iniguli niya. Ako nang gitiksan. Okay na. Pilam di imong nautang nila, ma. Ay, sos. Anong kupangutana di, Paulo? Dili na imong problema. Ma, siyempre, may problema kong apil. Kaya anak man kunin mo. Da, gamay na kong utang nila, oy. Ayaw lagi pag-hunahunaan na. Sure ka na, ma, ha? Huwag, ma. Paliw lang isettle na, ma, kay tingali mo dako pa hinuuna tungkol sa interes. Ayaw, lagi. Ayaw ka balaka. Unsiwa na si mama. Mauna, kuya. Milaya si mama. Akong gitanaw yung mga sinina, wa naman dito siyang aparador. Ug na siya nakasulti na ko nga silingan na to. Nakitaan ko no si mama nga nagdaog akong bag. Unsa? Ug sadyang nilaya si mama sa amo, nga wa may mahibaw sa hinungdan.
Og pila ka adlaw sukad ana, diha na namo mahibaw-an nga nari siya utang nga gidaganan. Maayo gani kay dili ng anak kadako. O nagsabot mi sa akong mga igsuon nga magtabot-tampo mi para lang maimpas na. Og dito nahibaw-an namo nga mao ding nakautang siya tungod kay naadik siya sa sugal og sige kapildi. Unya. Mao na sir, na siya utang na mo nga 120,000? Unsa sir? Kadako gud. 80,000 yun ang principal amount ni sir. Unya, niabot ni siya yung ani kadako. Kay hapit na magod tuig nga wala yung bayri. Nag-interest naman ko ni. Kinuo ko. Ari lang sir. Pirmahin lang ninyo nga magsuon as garantor. O, asa man na pirmahan sir? Pihang mama, uy. Mura namin siyang nagbiaghugaw niya. Day. Ayaw pagsulti, ana. Inahan gyapon na to siya. Ang akong gikagulan karon niya, kay basig na sila inguan his ato ba, aron maningil niya. Unya, unsa may kalibutan na to, be. Nga napadali na siya laing mga gipagutangan. Mag-ampo lang taday. Nawa na. Maayo lang unta, kuya. Mabdus ka? Oo, kuya. Pasensya na pero maragdili na yun ako kaya kung makitunga pa ko ni mo ya para mabayran ang utang ni mama. Atay mahimo day. Ay, pagitaan ako nagpaagi. Pao, pasensya na gid kaayo ha. Pero gamitono naman gid kay na kong kwarta. Maningil na gid ko nimo. Ange, wa pa magid ko sobra eh. Pawayaw sad ko inaana we. Tarong baya ka nang huwam nako. Nya gipahuwam ti ka kani salig baya ko nimo. Ayaw sad taong kog lisod-lisod sa pagpaningil nimo. Kay ora bagid ti ka galisod-lisod nga nang huwam ka diri nako. Kun boto na unaon gani kanang kwartaha nga akong gipahuwam nimo. Kung sa lending pa, dako-dako na gyud nag-interest. Pero kay amigo man ta, nisalig og nagsabot rasad ko nimo. Hug karon nga ako ni kinahanglan, sabta-sad taon ko. Sige, Ange. Pagitaan ako pagi. Panikamutan ako. Pasensya jud kaya. Maayo unta pa, mapangitaan na gyud na nimo paagi. Kapila na gyud taon ko ni sabot nimo. Pasensya jud kayo, Ange. Sige mo kung bayad og binuwan, sir. Nganong, wa mo gyapon nakuha ang principal amount. Sir, ni-agree mo mama ni mo sa terms and conditions, ani? Sa dihang ni huwam siya? Pila mo na yung interest ka na kadabuwan, sir? 20%, sir. Unsa? Ingon anak ka dako? Pila na ko kabuwan sa binayad sa utang ang gibiyaan sa mong mama, pero wa man gyapon makuhaan ang principal amount. Tungod ay sa kadakong interest nila. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana. Unsa may mahitabo kung dili na ko mo padayon og bayad sa utang sa kong mama? Kay ang hitabo man gud, bahog og ang akong ibayad kada buwan, mahapak ra sa interest. Pero ang principal amount wa gyapon makuhaan. Ikaduhang pangutana. Husto ba ang 20% nga interest kada buwan sa utang? Legal ba dahil nas ato din sa Pinas? Naamag-unta ko'y planong mubayad. Pero sa dihang nahibaw ko, nga wa dyan makuha ang principal amount sa pila ka buwan nga akong nahatag na, makawa gyud sa gana. Ikatulong pangutana. Pwede ba dahil nga ipasa ang utang sa mong mama namo? Nakapirma mi as garantor sa dihang naay ni adto sa amo, tungod na lang sad sa among karatol. Legal ba rin na nga anis lang maningil namo? Na kami mga anak, kung dunay utang ang inahan? Ikaupat, o katapusang pangutana. Doon na ni-advise namo nga dili daw tiwason og bayad kay sayop kuno nga kami ang nitiwas og bayad nga dili kami anang utang. Og usasad, kalapasan na daw sa balaod ang 20% interest nga ipatong sa utang. Tinuod ba? Naay ni-advise namo nga mamahawa na lang daw mi sa among gipuy-an og mangitag kabalhinan aron doon na may peace of mind.
Gusto ka kung mao ni among buhaton? Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Paulo. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal, personal, mga pangutana nato kabahin sa mga kontrata, dokumento sa ato ang mga karelasyon, kahimtang, kabtangan, ang mga personal ug emotional nga mga pangutanag problema ay kagool. Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Paulo, 29 years old, ulitaw, nagpuyo sa General Santos City. Uy, kalami sa mga tuna pa nga diha. May ato ang letter sender. Nani siya'y mama nga nangutang nga wa bayre. So mauni nga tingala siya nga maghatag manggod ni siya sa iyahang mama. Hala, hurot kuno dayon. Ang mga intrigo sa iyaha unya nilayas ra baning ilahang mama, wa na hibawig asa didto na sakpan. Nga naa na di ay utang kay naadik man diig sugal mother. Mutun sa kay duaan ani tong it's ba, madjong ba, mao gid ni bisyo gihapon, no? Karon kay sila may siya may natagbaw na hagog bayad ani. Unya, kutas kaayo kay puros ra interes ang gibayran. Wa na kuan ang prinsipal. So unang pangutana, unsa bay mahitabo kung di na ko mo padayon og bayad sa utang sa akong mama? Kaya ang nahitabo manggod mahulog ang akong ibayad kada buwan, mahapak ra sa interes pero ang principal amount wa manggyoy. Kahubasan. So mauni ang iyahang iyahang pangutana, no, nga una, di man na nimo utang. Di na nimo utang, imo manang pama, na? So, I think, need ra gyud na nga, siya may mo dapat nimo pabayron unless na co-maker ka. You cannot pay the utang sa nga dili ikaw ang ning contract. Number 1, wa man kay obligasyon. Wa man kay kontrata atong iyahang giutangan. Ikaduha, unsa may dokumento pod be? Sa kanang iyahang pag-utang, naaba ni, check sa natog naabag yun. Or nang haras lang sad sila. So, muna siya, ang iyahang kuan. So, tanawon sa nato be? Para, dili lang pod nga, bayad ka niya. Dili man ka kinahanglan mo bayad ka nakiutang anay mo ang mama. No nya kung wala po to'y dokumento dito pasagdi sila. Ikaduhang pangutana, husto ba nga 20% ang interest kada buwan sa utang? 5-6. Legal ba di ay nas ato dinis Pilipinas na among good unta ko'y planong mubayad pero sa dihang nahibaw ko nga wa gyud makuha ang principal amount sa pila ka buwan nga nahatag na makawala gyud siya gana. So mao ni ron no ang nahitabo nga I think 20% wa manggod ni wa na ta usury law sa una gi-regulate gud na ang kanang mga percentage sa lending. Karon manggod wa na usury law tungod kay ang mga tao free manggod to enter into a contract, meaning to say wa man gyud mamugos nimo sa langtod pagkasturya ang mangutang, imo man ang choice. And ikaw nagnegosyo ra pug ka, so imo po ng choice and maka-decide pug ka usa ka mo enter into a contract kung kibaw ka kung kaya ba nimo ang 20% nga interest or dili. Pero wa po na mag-ingon nga dili na lang gyud pod na i-impose gyud na siya no labaw nagbugat na gyud kaayo unya kung naamang gani kay intent nga mobayad sa principal pwede man gyud di na gyud ka maalkansi ana ba kung naka-earn na kag interest na patong na niya mabayra na lang gyud pod ang principal no. Naapoy times ana nga the court will say nga okay sobra na kanang ayaw nagbayad kay principal na lang inana na siya. Ikatulong pangutana, pwede ba di ay nga ipasa ang utang sa among mama namo? Nakapirma mi as guarantor sa dihang naay ni adto sa amo tungod na lang sa akmong karatol Kuy! Hi! Why did you sign? Kalagot. Legal ba day ni na nga anhi sila maningil sa anak nga dunay utang sa inahan? Kay ni pirma man ka. Guys, ayaw niyog sundas Paulo kanang mga dokumento ba? Maski unsa pa na siya, maski pag naratul ka, ayaw mo pagpatakag pirma. Kay, pwede manggod na nga pananglitan ang principal nga nangutang siya no ang tao. Unya
pwede manggod na nga naay co-maker ug naay garantor. Unsa may pasabutan ng co-maker or garantor? Ang pasabutan na nga kung di siya makabayad, ikay mo bayad, gigarantiya man nimo. Now, of course, kanang mga kontrata kinahanglan gyud na voluntary, nasabtan, dili pinamugos, wa pod gilinlang, wa giilad-ilad pagpapirma. Now, kung ma-prove na nimo no nga na-vitiated or na-clouded ang imuhang judgment, kaya na nato i-prove para mo ingon ta nga dili valid ang imong paggarantiya sa utang. Kay kung ma-prove na nila nga wa mo nila ilara, wa mo pugsa, wa mo pwersaha, pagpirma anang garantiya na agyud sila'y katungod nga maningil nimo kay ni garantiya man ka. Galaay ko, kalagot ko. Sige lagi ako ingon ninyo guys nga ayaw lagi mo pirma og dokumento, dapat sabton ninyo. Ay mo basta-basta pirma please. Kay awa unsay nahitabo diri Pag imong unang pangutana, pwede ba ipasa ang utang sa mama namo? Supposed to be dili. Now, ang concern ana karon is that ang problema ana is mo na ni ang nahitabo ron kay ni pirma man ka. Hay. So karon this time I'll have to say that you might be liable with your mother. Kay naay dokumento. Ikaw pa to katapusang pangutana, dunay ni advice namo nga dili daw tiwason og bayad kay sayop kuno nga kami ang nitiwas og bayad nga dili kami ang nangutang. Sakto to yang giingon kung wa kaning pirma og garante. Ug usasad kalapasan daw na sa balawd ang 20% interest nga ipatong sa utang. Niingon nako og ni-explain nako nga dili na kalapasan kay wa nay usury law karong mga panahona. Naay ni advice namo nga mamahawa na lang daw mis among gipuy-an ug mangitag kabalhidan aron dun na mi peace of mind. Pusto ba kung mao na among buhaton para nako dili sad. Nganong buhawa man mo? Deal with the utang properly. No? So kung pananglitan gipuwersa mo, pwede na to ipanalify ang garanti. Kung dili gani suryahan na to sila, kasulay naman ko ana guys nga nawag ko sa katong giutangan unya akong giingnan nga kanang mo naman ni imong gikwentahan ako ba nga wa pagyud ni nabayran ang principal pero sa imuhang interest mo na ni imong na-earn sobra pa ka sa ginansya kay mas dako na ang interest kaysa sa value sa giutang. Pwede ba? Stop sa ta. Kay di naman gid ni makabayad. Wa naman. Ad ihapak na po nas principal. Manugot naman lang na sila usahay. Kay ang ilang tumong ana nga mabawi na lang gid po nila ilahang kwarta kaysa swa. No? Di masad ta maprisos utang basta wa lang gid ta nangilad or ni enter into fraud. Kay nya ikihamo nila unsam sa dilang madawdaw ninyo. Mana lang na nga naay willingness to pay kaysa sa wala. Kaysa gitakasan mo, no? So, I think it's best siguro nga storyahan ninyo silang tarong, ha? Unya, please, Paulo and the rest of you nga naminaw na ko ron, balik-balikon ko din ako, ha? Ayaw, lagi mo pataka og pirma. Sabta ninyo, unsay pasabot sa dokumentong inyong gipirmahan para unsa, ug unsay mga epekto ana the moment mo pirma mo. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghag salamat ug maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mau kining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jerome. Bay, nakakita ka sa bagong transfer eh? Wa ba, bay? Ako sa kong kakita na. Ato pagkitaon, para mamasan niya itong bulihon. Sabay. Sige. Tag-ano na ako. Nanasan mo na una-una ang kabuang sa? Someday, kami pa. Ay, ambot ninyo.
Kanusa pa ka mo magabaan anan yung kalaki, no? Badlong nga raguning best friend ni mo, bay? Jayan, sagdi na lang gud mi. Wapit daw ka na mo abil-abila. Mang stay put ka diha, ha? Kay pangitao na mo ang bag-ong victim. Ikaw na yung bagong transfer din eh. Oh. Tiyasag na ano mo eh. Bye-bye, murag sobra na mo sad na. Babae ba na? Sus, tuong kag babae. Masaya nga ano mo? Bay, sakto na lagdi. Sa man, di ka matubag? Kayla. Kayla, tana? Oh, asaban mo? Ako ni bala niya, bay. Tana? Salamat ngayon mo kung gipalayo nila. Palayo atong mga tawhana. Bulihon na ka doon nila. Ngano? Ikaw? Dili di ka usa nila? Ha? Usasad ka nila sa mangbuli sa mga tao nga dili ka maong masukol. Pero, isog ra kung daghan mo. Unsa? Pero tanaw na ko ni mo. Napaka-chance ka mausab. Nahibaw ko nga dili ka pareha sa kasalbahis nila. Gilawas ko ni mo. Thank you, ha. Kayla di ay ko. I'm Jerome. Amigo na to Jerome, ha? Nga nung di man mawa si Kayla sa una-una. Siguro tungod kay karon ba ko nakasugat og tao nga mauna gani gibuli, pero giday gihapon ko. Bisag naibaw siya nga kauban ako ang mga nangbuli niya. Lahi sa gid ka Kayla da. Nakuryoso na gid hinuon ko nimo. Nido nga lagi kag uli na ako. Dolo mo kayo ninyo. Maong ihatod na taga. Asa di inyo? Secret. Arty, ha? Kung magsige kag uban ako, basig may buong ni mong mga amigo, ha? Basig kung siya naon nila. Nakabantay man ko nga sige mo guban. Pero batil gid na ako tubihan na eh. Kung dili pa, magduda na gyud ko nga nakagusto ka niya. Hoy, harsh kayo ka. Tinudsad. Pero, bisag di siya gwapa. Di siya sama sa ubang babae. Sure ka? Panguyabi ko na ba? Tanaon tag, lahi bagyo siya sa ubang mga babae. Ha? Ha? Manguyab ka na ako? Nga naman, ako'y natripan ninyo? Ha? Dili, oy. Ganahan lang yun ko ni mo. Sigurado ka? Wala sagol binong ang imo? Wa, Kayla. Seryoso ko ni mo. Sige. Ha? Tinuod? O, Jerome. Gisugot na tika. Yes! Abi na kuglain siya sa ubang mga babae. Pariharam lagi. Nisugot man dayan nga imong ipanguyaban. Nagtuo sa ko nga mo balibad siya kay bago ra ba iming nakaila. Nagtuo tayo na siya nga naay makagusto siyang dagway. Buwagyan na to ba eh? Usultis tinood nga gisuwayan rin mo siya. Bay. Jerome, hilom lagi kay karon. Nakay gustong isulti? Wa. Ganun, murag di mo ko ganahan pakibuwag niya. Padayon ang nagikanin ako, no? Tuod di ay,
Sood makayo mo ni Jayan, diba? Oo. Ako siya ang best friend. Nga naman. Feeling manggod na ako. Dili kay best friend rin ang pagtanaw ni mo. Feeling na ako, nakagusto siya ni mo. Ha? Uy, imposible na Dugay naming amiga. Ako gina nga. Kung nagtuo ka nga nagsalos ko, nasayop ka. Kaya na. Jerome, ayaw kalimot lang Sabado ha. Ato sabay. Oo. Birthday mo din mo, no? Yep. Magparty ta, ana. Okay. Sige. Tuod ay, nahibaw na si Kayla sa tinuod nga, gipanguyaban lang nimo siya kay imo siyang gisuwayan? Wa. Nakibuwag ko niya, pero wa ko mahatag orason. Okay. Lain man gud siya, tinanawan ako, good. Ha? Salamat sa mong pagbisita din is bahay, ha? May problema Pero, di na ako magdugay ha, kay birthday ni Jayan. Kila? Uy. Aray. Sakit akong tiyan. Ha? Ano naman? Jerome, ayoko biyahe, please. Ako rang usa diri sa bay. Ito pa. Gituyo ni mo? Ha? Gituyo ni mo para di ko makaadto sa birthday ni Jayan? Unsa? Ano ko buang nga ba, Kayla? Nasakpa na ka. Jerome. Hey, niatuod ka pero muragwa din mo una-una. Naro ko'y yun na. Kunon sa man na, kalimti na. Mag-enjoy ta karon. Asa lang ni Skyla? Pila ka adlaw naman siyang absent. Ay ko ina nga. Among niya yung pagskwila. Tugod lang may nag-away mi. Kagamay sa utok. Bay! Iskabanga. Ha? Nga naman, bay? Uring absent o pila ka adlos Kayla. Hospital mo niya Ha? Tito, kumusta si Kayla? Uman ni mo biyae ang akong anak. Nasiyarang usa. Nga naibaw kang nisuol ang iyang sakit. Mangutana kag kumusta ang akong anak. Sakit? O sa'yo sakit dito? Dunay kanser si Kayla. Unsa? Ugwa na makaya siyang lawas. Wa na ang akong anak. Unsa? Kayla! Kayla! Kayla, sa'yo ako. Sa'yo pang akong pagtuo. Wa na lang ang tati kapihay. Siguro, buhi magkaroon. Sa'yo ako. Huwag kang makasulti ni mo ini sa buhi pa ka. Pero ang tinuod, mahal ka. Mahal na kayo, tika. I know you're somewhere out there. My neighbors think I'm crazy. Sa tinuod lang, nakonsensya ko sa kong gibuhat. Gitago na ko nga mo relasyon ni Kayla tungod kay gikauhaw na ko siya. Pero grabe man di kasakit nga
itong mga higalan kaagi ni Jerome nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kapangayo, awit nga nagulahan, Talking to the Moon.